Libot na tayo ya. Wow, ano namin diri sa kinababuan nga part. Datap. Pinagbugto jud ba? Hi guys, dami karon sa bagong kalsada na malik mi. Nya karon pag niaging andong mi diri, wala mi nakaabot gyud sa ubos. Nara mi dito sa babaw. Karon, nagid mi diri padong mi sa ubos. Tara. Tara ang nasa ubos. Ang mga kauban mo gyapon mga bata. Deras mi amor, na si May. Hi May. May. Hi. Nasi Jared, Miss Margie. Na pinagtrabaho dito sa ibabaw na yung nagbakho. Si RG, si Leija, si Trisha. Na pa'y nagkanang bakho sa babaw. So, na, karon pa ako makadong dito sa ubos first time. Pila na yun, 1 year na ba eh? Mag 1 year na, pero karon pa ako kadong dito sa ubos. Nakadong ko ano sa una, katong wala pag ginawa ng ubos. Karon kay mula sa ako siya madalulog. Nanay mga kuha sa ubos. Hi! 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 Ano to J1? Ang jaring pa hi! Hi! Naibak ko sa kulikot! Tana sila nang una na ang uban. Nadako naman dagi di ay no? Taas-taas na siya agi. Na yung mga nanginas guys, nakatagbo na mo ganihan. Nang huli na sila, siguro daghang lagkuha. As in good, kinaklaruhan na diri ang pantalan, kinaduulan na lang gid ang pantalan diri. Nagkargo sila. Na ako ipakita ninyo nga na cargo sa tubangan. Oh, di ba? Kita ninyo? Kita ninyo ang cargo nga nasa tubangan. Nara na cargo diha. Nya ka na siya nasa tubangan na pantalan na siya, kinaduulan na lang, muduol pa kita diha. So karon kami nindong dire, nagduha-duha sa dong dire kay mahadlok ko ba sinanya pa yung trabaho sa ubos ba niya, yung mga nagbakyo bitaw na abay may mga bata kadala. So taas-taas na gidas nag-agi doon na sa pantalan. Doon na sa taglaran. Naamil. Ayun na lang yung magkatinga ako, puro mga bata ka na yung kauban sa vlog kay daghan magbata diri. Magpa-picture sa konsla diri guys. So ako sang balikan mo inya. See you later. Muna na siya ang ubos guys. Daghan pa kayong mga dagko kayong mga kuano kabilya sa ubos. Ano siya, muna siya ang mga tungtungan sa tulay sa umaabot. Kana na gipanggama. Nibla kong pasol de oh. Oh, muna siya. Pasol lay. Hoy, shark makuha na. Shark kana dolphin og mga blue whale mo na ano mo na gamiton. Tara si Jared ni una na murag mao. Hi Jared. Wait sa ha. Na yate amo nang yate. Yate kuno namo. Das Margie ga TikTok na. Sige na, pa-picture na kun ladian napita. Sige pagdali nagposing imong lubot bulingit. Ako sa isa ako sa box. Mag-ilog, nag-ilog sila guys kung gisay makaunag picture. Dito sila picturean ron. Napos may ka. Tana si Judah sa ubos guys, tago na siya anak sulod ana. Sulod anang galingin, napod si Maika tas Pikas. Kaya pas ni RG. O paano mag picture uban diri oh. Di pag pusing-pusing dira ka picture oh, boys buhay na. Boys buhay na ka picture. So. Ano si Jared diri? Hi. Hi. So na yung mga tao diri guys na padong na nagbike-bike. Si Gia na ay bago ko sa ibang mga laki ani. Ada skateboard. Isa. So mudong mi karon sa ubos. Tana. Wala na nice ka. Kuan lagi adto latayan oh. Oh gani ano yung indong to naligo sila. Makagit ani. Naig-nice nga latayan oh.
Tagbilara na siya katbang guys. Dool na lang yun siya kayo. Dool na lang yun kayo tagbilara, nagpantalan. Kana nakita ninyo nga green. Oh, kana nakita ninyo nga green nga balay. Dool tropics na siya. Hunas kayo. Tama na, hunas kayo. Hunas kayo. May mga nanginhas sa tuo sa kilid. Tarag mga batas dito. Napod sila o nag-bike. So, mutabok ka ta dire. Anong tabukanan kay gani? Hoy, oh. Hoy. Ayaw mo pagdaghan kay wala bay break. Basta wala bay break niya daghan mo bugat. Bugat lisod di kuan pa hungon. So, padong na niya to ubos. Kami, sila nagbike, kami naglakawra. So, sila daghan kayo. Wow! Talaga, nagbike sila. Hala, wala ba break? Ilang bike? Hanap lan! Hoy! Binuo ko ni mga bata. Dito, nanais man po dito, oh. Nangan kayo nanginhis. Nanginas ito, guys. Hi guys! Budong na kita pasulta. Halik kayo. Masaka na dito. Halik kayo sa dakong pasul. Masaka po natin Jillian. So, ana kita dire sa naubusan, mana siyang ubos. Oh. Mga daghan kayo nanginas dito. Hunas kayo manggol mo naman nanginas. Wow, nice kayo ang panganod. Nice sa uy. Nice kayo. Nice kayo panganod. Nakana mo na sa ilang banghouse na siya. Banghouse dito sa ubos. Banghouse. So, tana, dara may. Hi, Maika. Dara, anay dakong pasul oh. Pasul sa. Mana siya pasul sa dolphin. Wow. Bitaw, struck na siya. Dara kasi sayo na sila. Ini na siyang kuanan ni udahan kay kabilya ani. Dagko kayo. Dagko kay kabilya. Mga kaglibot oh. Nyani lang banghaw sa mga kabahante. Dara. Dako kayong pasul. Dako ay. Apot na me. Gracias. Pugod sa oy. Ay, kahawad sa ako. Biduhin ko. Nabihuwi na ko. Nabidyohan niya ito, Jillian. Nabidyohan mo ko na sa RJ. Bidyohin niya si RJ. Kaya siya tubabaw. Nahigog na. Nagugma ko kanimo. Sa mga na siya ang Crane. anak tren. Crane. Ato Jillian Ito ta. ka ni? Pasula. Basi makayo magtrabaho na. Pasula. Dapat dali. More. Kung muna na, agyanan te. Ano mo na to? Ano ka rin ha? Damit ko na, kung ka magdungjong ato marawoy. May kanji. Dagan butaw to tanawa ka ni. Ipa zoom. Nanginhas. Uy, ate. Hoy! Doon pa na sa ito ba? Sila ba yun to? Hoy, ato tagto di. Ato tagto di. Uy! Nak, Louie oh. Sila ba? Ay, let's go. Ulit ato para sa unahan na taon sa nasa tumoy. Ambil. Let's go. Let's go. Para dito sila GJ to sa tumoy at ang pikas. Naminghas o sila. Yan na kayo sila, wadi on. Nindot nga. Uy, pwede nga manayaw mo ito babaw ba? Kita ang paglaran. Luto nito! Atong gugmang aso-aso. Wait sa. Ako be. So, manayaw sila ito babaw nga agatbang sa tagbilaran. Sayo sila gugmang aso-aso. Ito na sila. Nanamay sa si Chloe. Nanamay sa kinaibabuan. Nanamay sa kinaibabuan nga part. Tara, ang gigikanan na mo. Tara. Muna na siya ang top. Hi! Muna siya ang top of Dawis. Muna nagpadung langit. Si Maika di, hamidi di. Na si Maika. Nice kaayo, uy, as in. Nice kayo guys.
Pizza akong tarungon. Nice kayo oh. Nice kayong dagat. Wow, naikuan. Resort na siya. Tira yan tuloy. Nisa, uy. So, asin, ginanaisan ko sa ibabaw. Narami diri dapit sa tumoy. Pero, medyo halok. Kay, bakilid. Bakilid. Pakita ko na ho ha. Mga na ni. Nami diri sa babaw. Darag mga bata. Ade! Si Maika, de! Nami diri sa babaw. O, da si RG. O, natulala siya sa kanindot sa palibot. Ano siya ang palibot? Diba? Nihabog kaayo, o. Habog kaayo. Buto mo mambak wana. Bigay lang kagul milyon. Sila rin to, ubang mga bata ta nangaligo siya. Sila, itong i-zoom sila ha. Ito sila, oh. Nangaligo. Tanag uban. Amor! Awi di si Maika kamudong ko diha. Atay de. Mama. Pas niya. Mama. Nay mga hator tong dapita. Ari mi dire kay. Hindi ko ang gianan. Bangog-bangog. Uy, uy, makahubo tali may. As in nice kay dito nga hungasan. Ako ipakita ninyo. Nice kayo, hunas kayo to. Hunas kayo, kahunasan. Ano nice lagi dito nga dapit no? Ano nice ka? Ay, nay ka ng Bermuda. Ay, Bermuda. Sige na. Nay bus. Ako tagto ba? Sila. Asa? Ako tagto. Ano ta ka manayo bas nagugmang gasaso. Ikip ko. Sige. Masa na dong? Nang mas dapaw. Ayaw patindal kay mana kagligo. Sige, so ano sila manayaw? Aris maye. Maye diri. Das maye. Kanang katalikod mo na siya. Kumana na siya itagbilaran. Yung darag pantalan nila. Nay ka ng free shipping. Asa to? Ay, free shipping. Trans-Asia shipping day. Kana Trans-Asia shipping. Pantalan na sa tagbilaran. Kung taga-Buhol mo, nakasakay mo na like Pires. Sasatig niyo. Na siya murag baybay o anong tunga? Saan na siya? Ako ng balay. Muna mawawayan sa mga ano? Ayaw kung tuga kong kamot. Ligo lagi ko ba? Dili. Manakaligo. Ano yung baybay po siya nga? Wow! Libot tayo ya! Wow! Ano namin diri sa kinababuan nga part? Datap. Pinagbugto dyan ba? So, manayaw na sila. Ready na mo manayaw, ho? Manayaw mo dili. Manayaw me. So, manayaw sila diri. O, gugmang ka sasakan mo to. Background diri. Saro. Siguro, saro. So, ready. So, guys, sumana may sari-sari diri. Manguli namin kayo mamakas para bako. Uwi na kami. Oo. Kung sa'yo makauli, magbabasadi ta. Kung sa'yo, muli namin kay si Juda kay naibog nagligo. Kaya namin yung magwang dito, nagligo-ligo sa kasa dito. Hindi na ako sa paliguon kay humana siya gligo. Kas tubig. So, padong namin manguli guys. Manguli namin. Salamat sa inyong pagtanaw. Ano nga video. Kung inyong nagustuhan, ayaw makalimot. Bitaw. See you on the next vlog! We're going home. Baligo ka, day? Ay, manginas. Nice ba po na tulog ara, oh. Ani nga side, nice. Kaya ani po nga side, nice mo po. Pero mas nice sila dyan. Bakit ipangita na kong milyang, manguli na taka, mamakas pa me. Natubang na natin silian. Sige. Mamakas na may dito, gigutom na ko! Kapoy, Mga kapoy gyud sa pagsuroy-suroy, nagpanguli, kapoy uli. Kapoy yun!
Kuan jud may basta manghuli me. Ayo bandira ko mapiya. Nawa ka puyag selfie ring isaw. Ikaw po yun na si Maika, nagpabana ni Ade. Dapat si Dara, nagpaba.